Banking din yun. Gastos ha? A few moments later. Hoy! Boy Basag! Congratulations sa imong binuhatan dito sa itong barangay nga ikaw yun nakapukan sa mga dautang elemento dire sa mga sama sa kamatan, mga drug lords, mga drug poser, nahurot yun mo. Thank you kayo, Boy Basag. Ikaw man day na Don Manolo. Wa man ko kaila hinuon nimo. Siyaro mo sad. Usar ko katuig nga nawa diri. Nakalimot na kanako. Wa gyud kalimot nimo nga ikaw si Boy Basag. By the way, 1 year ako ni bakasyon sa Hawaii. Unya ni balik na ko karon, pero mao lagi. Nindot kayo ang ako nadunggan nga istorya nga ang tanang mga hugaw dinhi nga mga daotang elemento kaniadto gilimpyo na nimo, Boy Basag. Congratulations, kanamoy ganahan ako. Ako lang gibuhat ang tanan Don Manolo. Para paglimpyo sa atong katilingban nga daghan ng mga badlungon. Daghan ng mga drugs ug mga Sa wara man ta kasiguro. Doon na pa nagtinguha sa imong kinabuhi. Amping na yun. Pwede nga ibuabot ang panahon. Hayaon ta. Ang buhat ba na ko ipasabot? Pag amping lang yun. Kaya wata kay baw. Muna ba mga tao nga nag-una-huna ni mong dautan. Unya, unsa kailang plano ni mo, masikanaon ka nila. Muna nga, pag amping lang yun. Ay, kumpiyansa! Pero ay kabala ka. Kay na ako, musuporta ni mo. Ikaw na guna, Boy Basag. Okay ba? Salamat Don Manolo. Salamat sa imong suporta nako. Pero magbantay pud sila nako. Kay di sad ko makumpiyansa nila. 6 feet below the ground. Mintras buhi pa ko. Tagsaon ko sila. Para silang nakapangga sa pader. Mo na gipiliban ako nimo, Boy Basag. O gusto ka? Tuwa ko nagkangarma sa bay. Agto ako, kaya ako to'y paggamit nimo para dipinsa sa imong kagalingon. Tingalig na nagtinguha gini mo na mauna, mupatay o mukutlo sa imong kinabuhi. Boy Basag, congratulations. Eps! Oy, tanaw siguro! Ha? Ay, dyan kalimot ha? Suruy ako sa bay. Ha? Ayaw kalimot ako! Boy Basag, pag amping yun sa imong kagalingon, nga di ka matunog. Kaya matunog ka gani. Ritso na yun kasi impirno nga nimala ka. Ha! Goodbye, Boy Basag. Wapa ka kailan ng kinsay mo imong ibangka. Si Don Manolo.